Ang Dios igsuon mao gayud ang nagtudlo sa matag usa kanato kung unsaon nato pagkinabuhi nga matarong dinhi sa kalibutan. Gitudloan kita sa Dios igsuon pinaagi sa iyang pulong. Usa atong basahon ang pulong sa Dios aron magkinabuhi kita subay sa iyang kabubuton. Ug ang Dios igsuon mao gayud ang maggiya kanato sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Sa atong pagpanginabuhi dinhi sa kalibutan igsuon, ang Dios naguban gayud sa kanunay. Job 12 versikulo 10. Ang Dios mo'y nagtudlo kanila og naggiya sa ilang panginabuhi. Ang kinabuhi sa tagsa-tagsa katao anaa sa iyang kamot. Igsoon ang kinabuhi sa matag usa kanato. Ang atong kinabuhi anaa gayud diha sa Ginoo sa kanunay. Ang atong kinabuhi iya gayud diha sa Dios. Anaa sa kamot sa Dios ang atong mga kinabuhi. Busa sa kanunay, maminaw kita sa pagbadlong sa Dios sa atong kinabuhi. Magpatudlo kita kanunay sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo mao gayud ang mag-uban kanato, mao gayud ang maglig-on kanato, mao gayud ang maggiya sa atong mga panginabuhi dinhi sa kalibutan. Kung unsa man ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan igsuon, ang Dios mag-uban kanato sa kanunay. Ang Dios mao gayud ang mag-bless sa matag usa kanato sa kanunay. Ug dili gayud kita niya pasagdan, ug dili gayud kita niya talikdan. Ug ang atong kinabuhi anaa kanunay diha sa iyang kamot. Busa sa kanunay igsuon magpatudlo kita sa Dios. Dili nato i-reject ug dili nato ibaliwala ang mga pulong sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo igsuon mao gayud ang magbag-o, mag-usab sa atong kinabuhi. Mao sa kanunay igsuon dili gayud nato kalimtan. Ang atong kinabuhi iya sa Ginoo. Ang atong kinabuhi alang lang gayud sa Ginoo. God bless sa tanan.